Hello mga kabisdak, sa laing sugilanon na usab diri sa ako nakuang pasultiyon. Ang atong magkatampo nagngalan og Lini. So na problema kini siya sa iyang bana kay grabe ka kuripot. Magsigi lang sila og sudan og parat. Mao sige na lagpangatol sa itlog. So manay ko ninyo sa pagpaminaw sa sugilanon ni Lini sa ako nakuang pasultiyon. So kung kinsa pa to wala pa makasubscribe sa akong YouTube channel, palihog ko og subscribe o click na lang po sa notification bell para ma-update mo sa inyong mga paborito nga drama. So, di na nato ilangan, ato na isunod ang maong sugilanon kung ako ang pasultiyon. Kung ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama, kinigapon ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner, Randy Tayad, mangumusta kanyang tanan. O sa ito mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamong magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Lini. Kini gibuhat duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Lini. Kini akong problema, bahin ni sa kumban na nga sobra ka kuripot ba, tihika lagi, ug kung nganong nakaproblema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Crazy, I'm crazy for feeling so lonely, I'm crazy. Crazy for feeling so blue. Manginit gini siya, ganahan gini siya. Ay, naabot na din ng paraw. Ay! Ah! Yan na, nanay, bugas na yun. Oh, may kanidool na ka diha. Di na lang ta mo transcord, kanidool naman ka. Di na lang. Sige, padayon. Adi lang ta. Oh, paglungang na tayo. Ha? Aram niyo ito na ta. O sa rin yung bugas ay magipalit dong. Kalagom, ani. Mas lagom pa man si mong itlog. Pida, no? Nanong ka na maging itlog taon. Bili pa man taon kayo. Nga maura ba na, ha? Bugas na, pero lagom-lagom na na. Tagpilahon mo sa din bugas ay magipalit. Kato rin tag 20. Di ay! Na di mo biligyan tag 20 ron. Wala mo biligyan na tag 20, atik-atik na ba? Ah, si Bangag, di mo kaon sa 20. Tagpilahon lagi ning kilo. 35! Hala, uy, ginoo ko, eh. Nain lang na rin, tag 35. Save ta ba? Barato na kayo, no? Barato lagi, pero grabe naman sa kasiloy. Uy, maguwang naman yung gamay sa tahop. Importante yung kasi ito ba? Save ba, save, ha? May kawalit pa sa tagsudan ba? Rawara. Unya, nagpalit na kag para sudan. Oh, na. Unsa man sudan na ay magipalit? Ako, kaning buwad ragot taon. Nako mo tay buwad dong. Wala ka magpalit bisag usa lang ka kilong baboy di ay umanok baron. Aha, ay sus, bahal kay baboy eh. Mura ka duwit ang baboy yung ang manok. Pulos, mahal. Ano ko ni mo siloy eh. Baka kabantay. Ha? Huwag ako bantay nga utsa. Siga na kay tag mga mata. Tungod sa pagkinaon na to anang buwad nga pulos parat. Ay. Na ikaw, panamin dagod oh. Tanawan ang naong mo. Mura ka nagzumbing na pas mo. Ano, sige lang, mura sa ito yung membro sa mga dahangs. Miyembro sa The Hanks? Hilom diha, oy. Ikaw ba? Ayaw palabi anay mong pagkainot in town. Uy, karang imong pagkatihik, gasto-gasto pag may time. Ha? Kaya nga nung dede, ha? Sayo pa rin atong game, mga magdagino taon ta. Wala ba tayo tinigon? Ha? Kung maningilan ng lawat sa today,
Main, mangayo nagbahin ba? O sabay ato taong ika, pa-hospital taon. Ay di man sa ingon ana, ang ako ba nga di sa tapalabi. Uy, kay halos na lang sad pulos buwad atong sudan. Di na lang ita mga og baboy og manok ani bisag kausa lang susak si mana. Grabe na sad kaayo taong kasiloy uy. Oy, sos na unsa. Doon ay sobra nga dili man. Wa man tayo, magdiginod. Tani, bawa ba ka, pilis will do na to. Aw bahala Doon ay ka. sobra, okay palitan na. Ana hala. Mao man gani nga permi na lang ingon ineng imong ipakaon nako si Loy. Kung ingon ini na lang ay mas may tingay magbuwag-buwag ta oy. Adto ko puyos amo kay magkakaon pa kog bisayang manok dito. Dinhe, imbes magsaligta nga may moabot nga sweldo ug may ikapalit og lami ang pagkaon. Asa ba tong pagkauna nga wa man jam mo? Day, agwan sila tadi rede, oy, porbida. Kay bawa biya sa taon ka, di magdadato. Nambot lang nimo. Hala, ihurot nagkaon kanang imong gihandam da hutda nagkaon. Hutda gina ha. Daily ni. Nagunsa ka dia si Loy? Ako aday kining gitasi taon ko na kung brief na yun ay naibuslot gamay akong tapakan. Bugto sa garter taon mo nang akong giitay. Inuo ko in town. Pagpalit in tawag bag-uloy. Uy, naunsa naman in town ka. Oh, palit Ay, dito. antos mga ng brief nga wanay garter. Kung ato di ako sa Pimart day kay sulbad bag crazy Kring. Sige, pagpalit. Di ka mauwa mo sulob ang imong brief nga wanay garter. Basi niya hinuon og magpangita ka ng imong itlog ha kay natagak na na. Inuurin porbida. Pagpalit itong brief, lakaw. Hilig na ba kay kag short. Unya, ingon anang imong brief kabati ana. Basi kinigyaka nimo musiki lang tumoy nimo. Matagak ng duhak itlog nimo. Unsaon na lang na. Day! Oh, Marie. Unsa man mare? Ay, sudan, Marie. Ay, Oh, naglitsyon man gud may gahapon, Marie. Unya, naa may sobra, akong gipaksiw. Unya, gihatdan ka na ako. hala, salamat taon kay Marie. Uy, dugaya na gina kong wakatilaw ani mga sudana, Marie. Ha? Nga naman. Ay, wa man gud may palit-palit og baboy gud hasta manok, Marie. Unsa raman na inyong sudan, Permi, Marie? Buwad na gitaon pero may Marie. Og dili buwad hipon. Oh, grabe sa... Lagi, uy, unsaon tihik man kay na akong bana, Marie, uy. Pero grabe sa bari, uy. Dili na ikaw ang mamalit o mangumpra para sa inyong konsumo. Na, wag na mahitabo nga ako'y nangumpra, Marie. Uy, sulting imong bana nga magbabo sa mo panagsa. Ambot na akong bana, pero tigyong tihika. Ambot lang isa na nangamatay anang tawhana. Marie. Day, kanang ananaday, nakapalit ako brief. Walang kong palit panty, hindi naman kamabanti. Mo ba? Mo na yung magipalit. Amo ni day. Pila ka buki magipalit, Loy? Doon na ka dosina, day. Doktor si Daghana, God. Oo, sabi na yan. Pusla ng palita. Dagano na to. Milagro! Tagpilahon ang brief. At kuhan na kanang tag 2.15. Pila? 2.15. Baratuha man, di na makapalit, ana. Carbon, ukay-ukay. Ginoo ko. Okay din, ha? Muna na barato. Ginoo ko ni mo si Loy. Pagpalit ang tawag pag-uwin tao, Loy. Uy! Naunsa mo ka. Wita ka mahal may barato. Unya, okay man na. Si Bakurog ang tag-iyana na ikagid na ikurikong. Ay, naunsa mo ka. Tuo mo ka na. Ha? Labalan na ito. Butang ito ginit. Sa lubo na yun. Buti mo si Loy. Bahala ka lang sa kinabuhi mo, eh. Kinsa bitong itlog kagiron. Kakidor. Pre, si Parin si Loyo. Siya man ang naglakaw, no? Awa. Tuo da. Tau ka, pre. Papita, di. Pre, si Loy, pre! Oy, wala pa, pre. Dali, pre! Kamo na. Oh, kami, hapit sa kanil, pre, dali, pre! Ay, sos, pachinchay na mo, ha? Awa pa, magkukokain no, gusto. Basta lang to, man kawin. Gamay lang, good. Hoy mo niyo. Awa na, di na akong minom, pre. Paas na sa kuha na, Ha? pre. Nga mo? Ang sabi ka, pre, pre Siloy, tagsa ni. Dili man niya anak pirmita. Sige, kuhanin mo sa kaputilya. Ay, kapalaka. Kami rin bahala ni. Okay, pre. Respektaran lang ta mo, ha, kay Elison kayo, manluoy niya saan mo. Ayan, baby. Naisumsuman diha.
Ay, nagka-o, pre. Ikaw, Naikog pa sa tanin nyo. Ayaw matay katampo. Pastilan mo kuno naman ka na katampo, pre. Ay, ako na. Kaya natay daghang mainom, dagatang isumsuman. Anay dagan, no? Kumbati niya, pre. Usap. Sige, pre. Awag ko saan, ha? Kini, libre. Oh. Mayo da, nindot ni da. ay, susuman dia, pre. Sumsum ko. Sumsum ko ni, pre. Sumsum ko ni. Di mo kagikan, pre. Tugikan sa Amdawi, pre. Mandawi? Oo. Kaya naman tayo gitrabaho dito sa mong manager. Ang lambay, trabaho man. Aw. Wadi ka mag-boss, di. Ang boss naman, mag-boss. Magbas. Walang, pre. Walang, pre. Lakaw na ko, lakaw. Lakaw ra kagikas mandawi, pre. Okay naman, pre. Lakaw naman. Kalayo ato. Anda na ko. Doon na kayo para na ako na, pre. Uy, ano ang ka magsakay nga na may daghang jeep diha, pre? Nugol kay pliti, pre. Unsa yan, guys. Ha? Ako ning tigumon. Unsa. Liban ako mo, pre. Liban ko mo. Ako sa pre, tanan akong bilib, pre, hurot yun. Porbida sa karaan naman kayo mag-style, eh. Di kaya amin mo, layo kay tumandawi, pre. Bisang gani o kanang gikan di mabulo, layo pa rin ganyan, mandawi pa. Layo ato, sa motong mandawi, pati layo aoy. Katulay. Depende rin na, pre. Depende. Ang kusal man, eh. Ngano man na, pre? Ang unsa, pre. Pangutkot ka, Oh, gano'n ka, pre, ha? Sige, makang pangawtan ng mumbugan, pre, no? Katol kayo, sa makikibada, katol kayo. Pre, nagkupot mo ko sa duha ka botilya. Ikaw, taro ko sa kumpot. Hindi ko, bahala ka, di, oy. Katol kayo. Katol kayo. Gano'n? Ngano nangatol man na, pre? Bago ko, pre. Brave na ko, pre, ba? Bago, mauna nangatol. Bago. Bago makana, nga mangatol di ay. Palit ko sa yako-yakoan. Ay, Yako. bungot sa ito'y. Okay lang, pre, pa, pre. Taon, pre. Uy. Pero bisa pa ka ng basina humigas, we. Ili-ili na ko, bay, pinro, tanawa. Nasa kayo na Bay, humigas. tabunan mas tapay ko. Ano, ligura, magkanda ka ni humigoso, no? Grabe sa mo, pre, oy. Imom ko nagidok-dok sa maayo ng imong ang lumigas. Naglagot ka niya, nga imom nagidok-dok. Kita ba di maglagot, ha? Kanda ka ning humigas, ha? Ako sudan ka na pamao, buwad ra. Siya, ay, pakpak mayo kong itlog. Itlog iya, ha? Bungian ko rin mag-asabi. Sige. Bungian ko ning ipon. Tagay, pre. Punay na ako pa rin sulay, pre. Punay na. Puro tayong biro. Punay, pre. Salamat. Milagro man. Dugay mang ni uli. Ako anday, ipapit ko ng predict ko taon kay lagian na ko silang nagiinom taon. Sa ato pa nagkainom day karon. Gamay na. Gamay, murag nahiyong naman ang mata ni mo. Daan na ning hiyong day. Daan lagi pero mas grabe ron kay nakainom ka. Gamay lagi akong inom day. 5 botilya. Tiyan mo na, gigamihan ka ng 5 botilya. Mingo na baya ka nga, di na ka mo inom. Kaya imong igastos inom, imo na lang itigom. Ay, wa ko utsag ato. Kaya nga naman, libre. Libre day, libre kayo. Libre man. May utsag eh. Modeng ni inom kag maayo kay libre, wa kay gasto. Oo, day. Wa ka mauwaw ana. Ha? Nga unsa day? Maniinom ka dito, pero wa ka ni tampo, bisag ayos na lang unta. Ano sila? Ayaw na lang. Ay, lagtampo, pre. Di wala lang sila tampo. Siloy, wa na ko kasabot. Angay ba kong malipay, kay dili kay kamo inom, pero angay ba kong mauwaw, kay di apil kas inom, pero wa dyo kay gitampo. Dahil linigaw. Day, ngita ka na ko? Oh, kay nagkita din ni Manang ni mo Sylvia dito sa mall ba? Nga. Naghisgot po to siya reunion. Ha? Mag-reunion kuno tadong sa imong pamilya ba? Side ni mo ba? Dong, daghan na rin ninyo dong sa? Pinagahan mo kabuok pa nagsuon? 13. Ako may kalima, 13 may. Daghan na ninyo sa? Ganto sa mo nakita ang manang. Ganinang buntag dito small. Sige day. Nambong ta na kay dugan sa kita sa akong igsoon. Unya, ang kunay ra ba kunog pagkaon? Unsa may ang kanang angkuno na to? Moangkon tag lechon?
Suko ka? Pero Kuyawan ka. nasya ako, litson ko taon. Litson sa imong ilong. Nangutan na raman ko. Unsa gani imong iandam para sa atua ba sa itong bahin? Na may buwad sila mabiki ba? Oh. Oh, katulang buwad sila mabiki. Palitag 5 kilong buwad sila mabiki. Hanggaw. Pakauwaw ka lang. Ha? Siya pa kao? Ha? Magpalitag buhat? Oh, pakyaw tag buwad. Paitano niya, magpakyaw sa tagsakyanan ani dong. Adi, pakyaw ang taon. Ako sa mga sakyan di ay. Manghit siya ta? Nga nang manghitch pa man ta do, nga maka-afford man tang mag-abang ta. Ay, sos, gasto kayo. Ang akong iabang, ipuno lang nagpalit sudan. Maragdigin niya maayo imong kalaki kasi loy, ambot lang gid ani eh. Kung sabi di maayo, anak Dili maayong mo apil-apil ta sa inyong reunion. Kung ingon ani man lang gani. Motiban na mga isuon man ako, kinanglan nga mo apil ko anak. Aw ikaw apil ka, kay igsuon man ka pero ako di ko maapil. Ano yung mga apil ka? Apil ka, pero kasawa mo ko tingahan. Dili ko gustong mauwawan si Loy. Dili ko gustong mamahimong makaluluoy ang atong mga anak. Oh. Di nimo kuhaan og maayong sakyanan, pahitsyo nimo. Daghan kay ta, maigo ka tag manghitch ta. Oh. Dili si Loy ha, ako'y mauwaw sa imong mga igsuon. Kung gusto ka hala, ikaw kuyog dito, ikaw ra usa. Kamis mga bata, anhi ramis bay. Oh, day! Mo na kong problema kung unsaon nila ko kumbana, nga bisan sa ilang reunion, magtinihik lang gihapon. Mao nga dili ko mukuyog sa ilang reunion. Unsaon ko na kumbana nga sobra man jud kay katihik, grabing kakuripot. Unsay angay na kong buhaton ni akong bana, unsa man og kamo ang pasultihon. Lenny.